Imong kabubuton maoy matuman Ginoo. Mateo kapitulo 6 versikulo 10. Mauni ang ikaupat nga klase sa pagampo, pagpangayo sa Ginoo sa tanan nga atong giginahanglan, labi na gyud nga nata sa kapitos, kahimtang or dagko kayong mga problema. Ngayo ta sa Ginoo, apan dili ra gyud ni mao ang klase sa pagampo. Upat ni ka klase ang pagpangayo. Apan ang pagpangayo pud sa Ginoo dili pud mahimo nga mura na taog ga deposito bitaw nga naapot katungod nga mangayo. Dili, mangayo ta atong sumpayan na apan Ginoo ang imong kabubuton mao'y matuman. Dili ang ato ang kabubuton. Kaya ang atong kabubutong atong gusto mo'y matuman, kinsa na may Ginoo di kita na ang ato ng kaugalingon mo'y Ginoo, dako kaya na peligro. No na nga inumduman yun ato kanunay nga kung doon natay pangayo sa Ginoo, ato gyud nang sumpayan imong kabubuton Ginoo mao'y matuman. Anya diha pod sa Buhat kapitulo 21 versikulo 14, nindot pod kayo na mahitingod ni Pablo nga gidid-an gyud siya, kana bang gihangyo siya nga ayaw na lang kang adtog Jerusalem kay mapereso lagi ka didto. Ing tubag si Pablo nga nganong mahadlok man ko, andam nako dili lang mapereso kundi andam gani ko nga magpakamatay at kung ihatag ang akong kaugalingong kinabuhi alang sa Ginoo, alang ni Jesus, atong manunubos sa laliman kadana. Mao to ang mga tawo ingon na lang nga di magkapapugong. So ang kabubuton sa Ginoo mao'y matuman. So sa ikaduha pong parte sa pagampo nga ang kabubuton sa Ginoo alang kanato mao gyud ang pagbuntog sa yawa. Mao na nay dako kayong pangutana sa ato ang kaugalingon. Mao ba na puy atong gusto nga buntogon nato ang atong kaaway, buntogon nato ang sala, ang demonyo nga kanunay nagtental sa ato ang kaugalingon sa paghimo og sala.